karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. Di ka mo to. Siyempre, dili, uy. Oh. Sorry. Ako sa kisag pa. Wato na ko tuyo. Pero, iya kong gihakan. Mano'y tinuod siya. Mahal ka. Di ka mo to. Oh, kakusog sa kong kulpa. Nanginitang akong aping. Mura mo ko kilantan. Wa ko makasabot sa kong gipati. Murag. Pero dili ko magpadain eh. Pinuang ni. Kalma, Josephine. Kalma. Di ka mo to. Josephine. Ayaw itong seryoso ha. Nadalang siya siyang papel. Mura lang to siya artista nga sabi tawag ang imong isod, imong kaugalingon, ang imong karakter sa imong kaugalingon. Uy, naman may anak pag high school sa among play. Internalize. Husto. Nag-internalize na tos Mateo. Sulang biya ini. Uy, di man mawasak muna-huna. Huwag nagpapilin pa sa kong happy lang. Namarog ba akong balhibo? Maglibog-bog ko. Mag-mouthwash ko. Aray! Askang! Umati ko mga bispultahan. Naratol naman ko. Okay. Kalma na gid, ha? Kalma na gid in taon. Kalma na gid. Okay, sakita eh. O baka ni madislokita nga kung apapangig. Bugatag kamot babayhan na eh. Hinoon. Ako rasanig sa... Ako siyang idiritso. Doon na nagod siya baya sa mga lalaki. Ako pag yung giingon adto. Ay, mirisirang gisagpa ko. Pero, sakit ang gede. Ay. Pero, feel pa na ko ang softness sa iyong lips. First kiss ka to niya? Jo. Sa sunod, di na ka pakalitan. Promise. Mingaw lagi kaayong payag. Ako ray tao. Kamong uban diha ako ra mong imahinasyon. Aw. Tinuod gyud di ay mo. Abiban na akong nag-imagine ra ko ninyo. Ikaw gyud, Lola. Kay naunsa man day mong duha. Nag-away mo?
Wa, uy. Oh, dungan man. Mukhang guilty. Pareho lang yung tingali mi nga may gihuna-huna, Lola. Na timing lang. Pareho ta giuna-una. Oh, kay usa man day inyong gihuna-huna. Ayaw na lang sa pangutana unsay among gihuna-una, Lola. Amo na lang na. Dili mo guta parehas og gihuna-huna. Uy, Kay baho di ka unsay akong gihuna-una. Ano mo kay bawang kung sa'yo mo gihuna-huna? Ingon man ka nga di ta parehas og gihuna-una. Giyon sa man nimo pagsiguro. igo na Mateo. Igo na, husto na ha. Puan na ka ng naong ni Joe. Oh, mura na nagdakakaon og dubok nga tulingan. Ay, komedya ra to, Joe, ha? Bitaw, tiwas mong kaon diha, uy. Mingaw magud ka itaganin na pabuhis dugo ra tong ako, uy. Na sige, tiwas na tagkaon. Dili man ko angay maglakot. Inosente man tos Lola. Pero nga apektado man ko. Kahilakon kaayo ko. Katog yung Mateo ha ba? Biag yung bago na eh. Di lagi ko kahimo. Unsarago ko din eh. Pwede ra ko niyang litkan ka usa. Lagpot na ko. O tungon na lang gid din ako. Unsa ra man sa niitandis mga kaayuhan ilang nahimo na ako. Wa ra ni. Maanad ako ini. Pero kahilakon ko sa kalagot. Kung kasumbagon ka na ko, sumbagal ako. Oh. Sa man kayo mo nung kag-abat? Kalit man lang kag-tunga diha. Naabot ko daan ini. Walang ka makabantay. Ha? Oh. Sorry. Excuse ni mo. Kadayo to na. Unsa man? Buhi akong bukton. Magsulti ta. Bahin sa unsa man. Pwede mo kalma lang ka? Oh. Ay nako si Kahi, ha? Sorry. Dali. Lingkod sa akong tupad. Unsa? Oo, naling ka na sa ka. Sorry. Pwede ma-smile ka? Ambot ni mo eh. Hala ka diha. Uy! Jo! Jo! Askam. Ay. Oy, unsa magyud ay imong sa ni Joe? Ay pag-deny ha. Klaro baya gyud kaayo. Ganun na kayo nga mukhang klaro la. Baya. Sa puton kag ingon adto si Joe kun wa pa kaysa. Yung sam dito nimo. Wow eh. Padukol ka? Lula ba? Wa ko magkumidya. Ay. Gisungog na gud ako. Giunsa man nimo sa pagsungog? Ayaw na lagoy pangutana na. Ingon ba ka nga paningkamutan ako nga magkasuod mi? Pues apil na na. So, okay na ka? Medyo. Ano medyo man? Tungod kay nagdudag yung kung may gibuhat kang milagro. Milagro. Ganun na kaigon man ka? Wala, nitukar na sa nang imo pag-advance mag-isip, ha? Advance mag-isip sa imong mata. Ganina samtang nangaunta, perti ninyong hilumang duha. Ug dihang nag-istorya na mo, pasingit kaayo ang mga sinultihan ni Joe. Puwa kay gnaw, murag kasukbago nimo. Unya, miingon pag yun ka. Nga parehas ba mo giuna-una? Komedya raman to, Lola. Ay, sus, ayaw na taan na Mateo eh. Tiguang na ko do. Giuban na ni nga akong buhok, di ko di mo mailad. O saban, musulti ka na ko o dili? Dili ba ya to tiyaw-tiyaw ang kalagot ni Joe ni mo? Makita ka iyang mga mata. Ikaw ba, kung gusto kang matabangan tika nga mawa ang iyang kalagot ni mo, sultihi ko, unsa imong gibuhat. Kung di ka mo sulti, kargahan pa to na kusjo, aron mo samot ang iyang kalagot ni mo. Saman. Sige, Lola. Mutagaan ko. Oh, bebe. Gion sa man ni mo. Akong gihagkan. Sige na ko katawa ni kalaki. Lagi na kalagutan ako ni mo, bro. Mo katawa na yung ka kung may ikonsulta ko ni mo. Alang-alang, katawanan man kaayo. Pero may katawanan mo isulti na ko. Ha?
Lain sa kayo buhila ko. Ay, asula bitaw. Asal. Wa mo ko mag-expect nga mas lisod pa day sa mga corporate problems ang pakigdeal og babae. Correct! May tama ka. Mas lisod pa kaysa mga corporate problems ang mga babae. Pero, mas nindot sa sila kaysa mga constellations in the galaxy. Oh, Law mas ah. galaxy. Galaxy. Trangkahi ko na ko, be. Unsa may imong na-feel dihang imong giagkan si Jo? Sakit. Kay iyam day ko gisagpa. Oh, Sige ra gyapon mo katawa diha. Bisan kon may nagpinat siya na ina sa mga empleyado. ha? Mateo! Asa ka, bro? Mateo! Mateo! Bro! Uy, may naputa! Amo rin eh! Kung ba, manubag ini! Bay, surya ako na to, bay. Istorya ako sa mga mata! Oh, tari. Tugay na tigaging na ng biwarninga, pagiti ka kaya ko sawa, pero di ka maminaw na ko! Ha? Napuon ako si sulti ni mo! Ha? Ha? Ricardo! Sir Mateo, ay. Sir! Ay, ilapong-ilapusan ni Sir, Mateo! Ay lang, Sir! Ako ni problema, Sir! Pwede ra gid istoryahon ang problema nga dili kinahanglan nga magpinat yan ay. Hinumdumi nga may mga anak ha. Ayaw pagpinutong. Ang binang kutsilyo. Ayaw lagi pang ilabot, Sir Mateo! Ricardo, paminaw. Ayaw lagi pang ilabot! Diyosa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!